The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Joshua 1:8. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Proverbs 13:22. A good man leaves an inheritance to his children's children, but the wealth of the sinner is stored up for the righteous. 1 Timothy 6:6 and 17. But godliness with contentment is great gain. Command those who are rich in this present age not to be haughty, nor to trust in uncertain riches, but in the living God who gives us richly all things to enjoy. Romans 8:32. He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Psalm 34:9-10. O fear the Lord, you his saints. There is no want to those who fear him. The young lions lack and suffer hunger, but those who seek the Lord shall not lack any good thing. Sa dili pa kita mga padayon, niining atong tulumanon ang lawadlaw ang pagtuon sa pulong sa Dios. Let us first examine our own respective conscience, see if we still have sins that we have ever committed today. These sins, they may be mental, lingual, or overt sins, kini sila mahimo lamang babag sa atong pagamuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios kun dili nato kini sila isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga amahan. We have to name, acknowledge, admit, confess the sins that we have committed privately and directly to God the Father. Kay matud pa sa 1 John 1:9, pulong sa Dios nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan alang kanimo higala, you are still an unbeliever. The issue you are facing dili ang pagsugid sa imong mga sala kundi ang imong pagbutang sa imong pagtuo, pagsalig nganha kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong bugtong manluluwas. Accept and believe him as your own Lord and Savior. Acts 16:31 na kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Let us pray. Ama na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, wherein we're still alive in this body. Anapa kami kalantip sa among pangisip ug sa panlihok, ipaligon mo pa kami, kinigumikan sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi. Dili gani kami takos na magapadayon niining among tulumanon. We deserve something and that is the lake of fire, but we are not going there.
sumala sa imong gisaad kanamo. Ngayon mo na kaming giyatagan o kinabuhing dayon. Pinagi sa mong pagtuo lamang ang Kristo lamang. Ningadlaw, Diyos, na binasa mong pagpadayon sa pagtuon, niningi mong mga pulong. Gamhi kami Espiritu Santo nga tudluan kami niya sa imong kamaturan. Aron kini among madugang sa among napundo na ang mga kamaturan din sa among kalag. Aron kini among maggamit as we face life. And we can use this in our spiritual life aron makabot namo ang among tumong nga maong espiritu anong pagkahamtong nga din ikaw may maya na kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga silingan, atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome once again ng atong adlaw-adlawng Bible study. Okay. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan the doctrine of the supernatural life. Doktrina kini pagtulunan kini bahin sa dili kasagaran nga panginabuhi. Okay. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Atong giingon kanimo kagahapon nga daghan sa atong mga kaigsuolang mga Kristiyanon gawa pagyud mahibaw o gunsaon pagatiman sa ilang spiritual life. Subo gyud na palandungon. They do not know. In fact, they have no clue kung saan nila pag-atiman. Kung saan nila pag-kinabuhi sa espirituanong panginabuhi. Paminaw. Ang human spirit nimo, okay, tawanon ba nga espiritu? Dili ni Espiritu Santo. Tawanon, human spirit nimo. Meaning, ana, ang nabuhi, energized, enlivened, activated nga tawahanong espiritu nimo in conjunction with your soul completes the inner equipment of grace apparatus for perception, for short gap. Ug mao na ni, ang usa sa mga sangkap nga gihatag sa Dios ngadto matag usa ka magtotoo aron makaabanti na siya, makatubo na siya diya sa grasya ug sa kahibalo kang Ginoong Hesukristo. 2 Pedro 3:18. Now, kay gipakatao ka naman pag-usab because you are now born again. Nan, gakinahanglan ka og sustansya. Ingon nga batang masuso. Because you are compared to an infant nga nagasugod na og tubo aron makaabot kini siya sa paghamtong. Merely comprehended to convert doctrine from something that is merely comprehended academically into something thoroughly understood and usable for both spiritual advance and spiritual application to life. So, it is but important nga ato kanang timanan samtang kita nagapadayon nining atong pagtuon bahin sa pagka-Diyos sa Diyos. Nagahatag ka nato nining pamaagi nga kita makabalik ngadto kaniya. Now, always bear in mind, hinumdumi, that ang matag usa ka tao, kung gisgutan matag usa ka tao, every member of the human race nga ipakatao nining kalibutan na, siya spiritually patay. He is spiritually dead. Ugwa man gyud siya labot sa Dios. Kay spiritually dead gud siya. Wa siya bisag gamayng koneksyon ngadto sa Dios. Ug ang pamaagi lamang ng usa ka tawo may dugtong o makaangkon og relasyon ngadto sa Dios, mao ang iyang paggamit sa iyang kabubuton sa paghimo og positibong desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo
ingon nga maluluwas. Ug yan ang pagiha lamang nga matao siya pag-usab. That's the only way that he will be born again. Matao siya ngadtos pagkahimo niyang anak sa Dios. Ug diha misud siya sa plano sa Dios. Usab mo kanang higayon nga mahimo na siyang physically alive at the same time spiritually alive. Kita nimo? Now, paminaw ini. Ang problema gyud sa kadaghanan bahin niini mao nga abi nila nga pwede silang makabalik, makaangkog relasyon ngadto sa Dios, pinagis ilang kaugalingong mga paningkamot. Mao na ilang gidahom. Kadaghanan ra ba nila? Remember nga kining matang sa mga tao nga ingon ini, mao ni mga tao nga wa kaila sa Dios. Nakadungog ka ba? Wa ni sila kaila sa Dios. If you try to establish a relationship with God through your own effort, sorry to tell you, gikasubo ko, that you actually do not know God. Paminaw. God has established His very own process, His very own procedure, His protocol. Ang Diyos nagpahimutang na sa iyahang pamaagi. Kitang mga tao, di ta mahimong maggama tag atong kaugalingong pamaagis tuyo nga makaangkon tag relasyon sa Dios. Ang tinuod, ang pamaagis tao dili ug di man gyud madawat sa Dios. Bisag unsaon pas tao. Dili. Bisag unsa pay buhaton, bisag unsa pay paningkamot nga himuos tao, di man gyud ka na madawat sa Dios. Subo gayud palandungon. Di gyud. Sa pulong sa Dios, klaro og tataw pag-ayo nga nagpahayag niya na diha sa Isiyas, nagasulti diha nga ang tanan natong mga kaayuhan ug mga paningkamot sa pagbuhat ug maayo sa tubangan sa Dios mahugaw nga trapo, filthy rags. What may mo na? Mao ni kamaturan. Mao bitaw nga gikinahanglan ang atong pag-ila sa Dios. Una sa tanan, dili ka makasangpit sa Dios kung di ka anak sa Dios. Always remember that niining punto kay maunay principious integrity of God. Ang pagka-Diyos sa Diyos. Tungod kay ang Diyos, balaan. He is holy. Ug siya hingpit. He is perfect. Di ka makasangpit sa Dios hangtod nga makapahimutang ka og relasyon ngadto kaniya. Ug ang makasangpit lamang sa Dios matud pas gisulti ni Roma, mao lamang kadtong mga anak sa Dios. Anak ka sa Dios gumikan kay anaan naman ang Espiritu Santo diha kanimo, nagapuyo di sa imong lawas. Kinsa mo sangpit sa Dios ingon nga amahan. Abba, Father. Na sa Word of God. Mao na nga ang mga tao karon as part of our study here, ang ngay maghuna-una nga wa gyoy pamaagi nga atong mahimo aron kita makabalik ngadto sa Dios. Ug ang ikaduha, kung usa na ikaw katawo nga di mo dili kay usa ka tawo. Usa ka katawo nga di mo tuog Dios, umingon ka away Dios, di kumutuo nga na Dios. Sa imo pagsulti niya na dili mawa ang Dios, naagihapon siya. Kasabot ka. Kung maingon ka dili kumutuo og Dios, bisag di kumutuo, naagihapon ang Dios. Sabtag na. Apan paminaw. Sa katapusan, in the end, manubag kasi mo ang gipanulti. Panubagan mo na. Tungod kay naamay Dios, nanang Dios, maningil sa imuhang gisulti kay kita mang tanan mo ang tubang sa Dios.
mamagtotoo ka ba o dili magtotoo, mo ang tubang tang tanan. Pero di magdungan ang magtotoo ang dili magtotoo. Recall, kay bawon na mo, ni ining butanga, asang dapita na sa atong gitunan. Okay? That is why, angay natong makita, ang Dios, unsa man kini siya, ug unsa man ang iyang gipahimutang nining tanan. We must realize, first of all, that everything God does or sponsors comes from His essence. Giga siyang kinaiya. Kining essence, wa may direct nga binisayang translation ini. Mao ang pagka-Diyos sa Diyos na lang. Okay? So ang essence sa Diyos, mao ang iyang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Sikin sa siya, ugon sa siya. Ug ang tanang tao, angay nga mahibaw ug kinsa ang Dios. Say gayon gani nga musugod kag likay-likay ug kinsa ang Dios, o say gayon gani nga mutipas ka aron dili ka magkakat-on bahin sa Dios, manubag ka ana. Do you know that? Manubag ka. Kaya bawo man ta nga kitang tanan mga matay man gyud ta, gusto? Di man gyud bada. Kaya na may uban nga gustong mulungtad gyud. Painat ug maayos naong. Pero besa giyon sa giinat sa naong, adto man pud mahog sa pag-imbalsamar, ana. Sa katapusang pag-inat sa imong naong, adto na sa imbalsamador. Nga naman, na may uban nato nga mga hadlok ug hisgot bahay kamatayon. Tingali karon og hisgotan nini, ikuyawan nag-uban. Adita maghisgotan na oy. Ngano? Ug dita mo hisgot og kamatayon, di ka mamatay. Hoy, kitang tanan padung ana ba? Gusto? Mao bitaw. Nga usa sa atong pagtuon dinhi, mao ang bahin sa pag-angkon og kasiguruhan. Aron nga sa higayon nga mo panaw na ta, may bawo tag-asa ta padung. Unsay luyo ining kinabuhiya. Kaya ang Dios mihatag man sa pagpaklarog asa ta padung. Kasabot ka na? Paminaw. Kung mutuo kag Dios, na kay kasiguruhan. Sabot? Apan kun ang Dios para nimo, naalang siya sa imong imagination o paghanduraw nan, siguro yung mahadlok kang maghisgot og kamatayon. And yet, ang kamatayon kuyog na sa plano sa Dios alang kanato mga tao. Kay that is a fact of life. Gusto? Dili na kalikayan oy. Sa gayon nga ipagkatao ka nining kalibutan na mamatay gyud ka. Kasabot ka. Mao gyud ay klarong pagkasulti. And that is why you have to learn samtang niya ka pa ning kalibutan na wa na awahina mahuman ang imong kinabuhi dinhi kay maupod ni ang kuyog sa plano sa Dios mahuman ang imong kinabuhi dinhi awahina kundi ka makaandam. So samtang niya ka pa ginawa ka pa diha, mao ni ang panahon nga magtimbang-timbang ka diha sa imong hunahuna kung asa kadapit ug unsay imong baruganan nining kinabuhi. Mabitaw na nga, kuyog manggod niining plano sa Dios ang kanato, ang kitang tanang mga tao mangutana, nganong niya mangkukaron ha? Ano naman? Nganong niya mangkudining dapita? Pangutan ako noon ng imong kaugalingon. Ug kung imo pong unaon ang tawanon pong tubag ana mo ingon aron maning kamot god. Natay mga liwat, atong patubuon, kay sila naman pumusunod nato. Unyag ikaw, asa man ka padung? Ha? Pangutan na imong kaugalingon. Musilingan ka na swati.
Pero og imong una-unaon ba, unsa may kapuslanan nimo, igo karang ipanganak aron mamatay? Aw di good pod, maning kamot good ta. Anya ni kahuman nimo paning kamot, mamatay man kagyapon. Moingon ka bitaw no. Unsa may kapuslanan nato dinhi? Now, of course, mo eskwela ta, unya mo graduate, unya mangitang trabaho, unya ma-professional na ta, makakwarta na ta. Ang uban, di makakwarta, mapobre kang madato ka, mamatay, mangyapon ka. Unya, ang imong pagkapobre o imong pagkadato, di man po nimo mada, human ka mamatay. So, unsa may tuyo nato, unsa may kapuslanan nato, ani. Samot na itong mga tao nga di mo tuog Diyos. Di mo tuog na ilabaw makagahom. Di, ang ilang kinabuhi, klaro ang way kapuslanan. Tanawa nga itong mga karsel karon, mga prisuhan ba? Napuno kini mga tao. Nawana mo hatag og bili sa labaw makagahom. Wana mo hatag og bili ug unsay tuyo silang kinabuhi. Basta lang kay haros lang, bahalag unsay porma, bahalag adis-adis, bahalag kriminal, bahala nag-unsa man galing ang imuhang pangbuhaton nga tawhanon nga mga pangibog, lust. Apan kwintahon at kwintahar gud. Dunay tuyo, diba? Ug ang tuyo, mao ang atong pag-ila, nga naay tumong ang atong pagkaaniya dinhi karon. Although we can dig deeper and see the angelic conflict behind all of this, but that's another study. Ang ato lamang giduputan sa pagtuki, mao ang bahin ni ining pagka-Diyos sa Diyos. Mo'y hinungdan ngang Diyos nagpahimutang sa tanan. Okay, always remember that. Kaya mag-imagine lang kag global warming, unya, dili ta magtinarong ning atong gipuy ang kalibutan, mga hanaw tang tanan. Ngano? Mas labaw pagkas Ginoo nga makahanaw ka aning tanan? Hinumdumay baya. Ang kalibutan dili mahanaw kun dili mutugot ang Dios. Sabta gina. Di nilang usa ta mo hunong nato ni padayon ugma. Pay daghan ato mga punto nga atong tukion dadon diha kanimo. Nga liwa ka pa makadungog bahin hini. Ato ning isgutan ugma. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong mga punto sa doktrina ang gihatag kanamo. Unsa ka mayong danon kini among kinabuhi. Samtang nagaginawa pa kami, ay imong tuyo, imong plano di ay nga mag-aandam kami. Nini nga mong tagsa-tagsa kakalag. Kay inigbiya namong ning kalibutan na, mga tubang mangyud mi sa imong hustisya. Manubag kami sa tanan namong ginabuhat nining kalibutan na. Salamat o Diyos sa imong paglamdag ka na mo niini. Pinagi sa pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo. Dili kami magasabot sa imong kamaturan kung wala ang Espiritu Santo. Dili kini amua ang tinawahan ng mga panguna-una. Kung dili imuha, gikan sa imong una-una. Salamat o Diyos. Niini nga among Bible study adlaw-adlaw. Pinagi sa YouTube. Lamdagi, panalangini kining mga subscribers nga nagasunod nining among ministry. Bisan sa hinay-hinay nga sila magatubo diha sa grasya kahibalon kang Ginoong Jesucristo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.